For today's video makaigala nata karon diri sa bukid, diri sa among baboyan gamay. Naatlan pagid nga makaigala nga na nagpahubas kay mangnikop sila og isda. So karon mao ni karon ang ilang dakpan ay mga gagmay nga mga hito, haluan ug uban pa mga klase nga isda nga sa basakan makaigala. So mao ni ang ilang mga dakpan nga amo aning sugbahon. Naihito nga gamay pero Taiwan ni siya gamay mura pug siya gihito. So karon mo ni ang among gisugba nga mga haluan. Biswagan pag yun og tuba mga kaigala. Haluan nga dagko-dagko na. So diri po ni sila gatapok sa akong area diri sa babuyan kay nagpasilong po sila kaignit kayo kay atbang ra pud ni sa ako ang area diri sa babuyan mga kaigala. So karon to lang dagang salamat. God bless us all.